Tsaka Slater, Slater yan, di ba? Nagpa-picture, nag-video. Tapos sabi ko kay Bisay, nakita ko yan siya sa Vicon. Grabe na ang lakas ng loob. Sabi ko niya, umila tayo dito siya. Dumiretso lang. Hello guys! Hindi mo na bumili ng milk tea. Lahos na! May content na siya! Yo, homies! What's up? So homes, welcome to another weekend vlog. Ambot lang kung makadungog muna ako, no? Okay, hope dili ta maka-copyright sa luyo nga background kay binibini na ba lang ipatukar. Well, anyway guys, naaday mi diri sa Little Rock, diri sa Mactan. So kung ganahan mo, ako lang i-link sa description below ang ilang information sa ilang resort, no? Cozy kaya ang resort kay medyo gamay yun niya. Basta, well anyway guys, ang kung kauban diri ang Riot Squad na sad, so kailan naman nila na may page sa Facebook, pwede ninyo i-follow and like para updated mo sa mo ang mga lakam, mga vlogs o mga updates sa unsa. Ito ang content karon kay medyo kuano ka nang nag-post mo ko sa ako ang Facebook last week, so mura siya ka nang itong questions ba sa inyong mga pungtanan ako. So ato lang tubagon karon with the help of the Riot Squad vlog. Well, let's go. Sir, nag-question ako ba? Kato gani akong gi-post gani. Akong gi-post sa Facebook. So di ba naman tayo mga question dre sir. Ang usa ka question sir, ana sila nga kanang go. Asa ang Tupperware ni Tia? Gusto. Asa ang Tupperware ni Tia? Kung ikaw pang tanong na, asa ang Tupperware ni Tia? Nasa silingan kay sudlan og kuan ang ulo sa lechon ya wa pa man nauli. Sir, very good sir. Nasa inangutana ba? Nasa inangutana dere sir. Ana siya sir. Gikan ni Mark Antonio. Uy. So magdamgo na ang buta. Magdamgo ang buta. Bisa nagdi ka kita ang buta, magdamgo gyapon na. Sure ko nga magdamgo na. Ikaw man gyud ka na legit travel vlogger. Pangutanon ta ka di siyang. Ay, Zri, ito ba sa akong camera? May na lang ba? Nanangutan na dere ba? Gikan ni Lady Enchantress. Shout out mo boss, Madam Lady. A must visit top 3 sa Cebu daw bi. Idol vlogger. Ikaw bi, Top idol 3 sa vlog Cebu. star. Number Cebu. 1 is Bantayan Island because I'm from there. Tabi. And next is Mualbual kay kung ganahan ka mag-free dive and mag-dive, bisag unsa na dive, pwede dito guys. Tapos third is Pascua. Hala. Kung ako sa imo answer ning top 3 nako sa Cebu, no? Kay Bantayan, Malapascua ug Mualbual sad. Really? Lagi kay ang akong pinaka-favorite good nga island kay ang Malapascua gid. So natay question gyapon dire no, gikan ni Master CJ Estrada. Oh, shout out Master CJ. Sayang kay Sir, wala ka ma-register no. Well, anyway Sir, ako rin kung ano ni mga tagpila ang kilo sa manok og baboy Sir. Master, palit na lang og manok. Kaya ano, sa una, mukaon kag baboy, ma-high blood ka. Karon, palit pa lang ka og baboy, ma-high blood na ka. Mahalas kilos baboy ron. So, manok lang Sir, manok. Ready? Kuha na Sir, utan-utan na sa taron Sir. Utan-utan. Di na ito balikon, kaya murong spelling ta sa utan. Director. Mo ni day ang kuhan sa berbutin guys. Mo ang cameraman no. Nanadiri guys, sideline. 50-50 lang ta guys. Sige kita. Oh, ha? Do. Di na to dugayon, i-b-roll na to sa disyang. Sir, Alistair, nasa inang utana Alistair? Medyo seryoso man yung pangutana pero ana gikan ni Roselle Stanley. Ana siya nga boss amo how to make money by vlogging. Wow, grabe. Kung ako ipasultiyo na ni Master no para nako
Usa ko kubaw kay wala pa mo ko kakwarta ni. Lingaw-lingaw ikaw. Wala po, lingaw-lingaw raman niya mo. Oo, Niya bitaw. ka nang basta ma-enjoy lang kagbuhat sa mga vlog nimo niya. Sakto. Wala kay ipakita sa imong mga makita pa sa imong video basta dagan na ka nga kuan ba, ma-inspire sa imong mga video mo na importante. Bitaw. So, mga to Rosel, wala sa jud ko hibaw kay wala pa jud ko ka kwarta ning vlog no. But salamat sa imong question. Shout out nimo diha, Master. Nakuwangan kog kape kaniha mo, nag-order kog kape nila sa ilahan ko nga atuning tiwason ning inyo mga pangutana diri no kay basin mga luod mo ba din di na ako tubagon. Churat. Oh, video patcho kauban ako sa Riot Vlog Squad ana siya kanus aka mag-menu ster. Mabot ra gid ta diha ster. Ingno lang ta ka ster ha. Pagkakaron kay mag-vlog sa ta ster. Gikan ni Rosel Quino. Unsay secret to financial independence kuya? Secret siguro na dahil kuhan. Mga apply ta gobyerno. So homes, mga ano dahil meron homes no and shout out sa Chef Roger Cuisine for sponsoring our dinner today and yeah, I will link their Facebook page below guys kung gusto mo order sa ilaha. So check their Facebook page. Master Antoy. Nay nangutana na ako ba? Ato ning tabangay kog tubag ni Master Antoy be. Tabangay kog tubag ning kanay nangutana na ako diri ba? Tawa. Ang pangutana diri nganong black? Nganong black? Para tanong yan sa akin. Nganong black? Men, paki-answer. Men. Nangutana siya ngano kung nung permi ko mag-black. Permi ko mag-black shirt. Kung ako'y pangutana na ni nanalo ko sa black. Actually, duha ni ka color ako Dili na ako favorite ang black. Pero ganahan akong sulob sa t-shirt, black and white gid ko. So, daghan kog mga black. Kung black man good, wala mo kay kontra. Nang daghan kag neutral. Oh, daghan kag mabagay ba. So what? So, maraming bagay sa akin. Oo. Sayaw mo Oo. Amo na siya. Kanang dili na ko maghuna-huna kung unsay kung ibagay dili yan. Basta mo na siya. Kanang Ako black. rin, I'm into black as well kasi mas madali siyang hanapan ng pair. Mas comfortable siya kahit saang place. Kay kung manggod siya, classic manggod siya. So, ayun, bakit gusto namin ng mga black? Imbis puti na mo ng na mo ng brown. Dirty white naman, sir. Dirty white gold mo kaya color Hindi mako gold na sige butangan spog muna ko. IPI, bikin naman IPI. Bikin Podyo ko nasabtan mo, sir. Alcohol ka yun.